everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Magkatawa ko nga, maluoy sa akong kaugalingon og dinuylugoy. Katong, hapit malunod ang among pampot ng among gisakyan. Nagtuo kong dito na lang ni Kutob. Pero maayo kaayo paagi sinuylugoy. Gipabugsay ko niya. Nahibaw na noon ko mubugsay. Ryan? Nganong mituto ka man ako? Unsay po ti pasabot? Nasuko ka sa akong gisulti. Ryan, pasaylo ako. Gusto lang ko nga ang mapait akong naakian. Himuon akong katawanan. Di naman ko unta ko gustong muhilak. Kay... basta. Oh, nipahiyom ka? Abi ko ba og nasuko ka na ako? Kay mituto ka man. Striktohon ka man kong tagway. Pero gwapo. Salamat sa imong pagsultis tinuod ha. Nga? Nga gwapo ka? Tinuod bitaw. Gwapo ka. Pero mahadlo ko gamay nimo. Labi na kun magmuro ka. Strikto ka kang tan-awon. Ako hingataw ako. Pero napulihan og pagkamasulobon ang reaksyon sa akong panagway. Apan di na ko gustong magsupo. Di na ko gustong makuol. Atong ikatawa ang masulubong mga panghitabo sa atong kinabuhi, Ryan. Kung dunay kaguol, atong ikatawa. Bahala na. Wow, ha? Nikatawa ka na? Abi mo, karon pa ko nakakita ni mong mipahiyom. Nikatawa. Nakatawa lang ko tungod sa imong mga gipanulti. Nga naman? Ang murag tagbuang, mag-uulta unya, katawa na pod. Murag di ba tingali mandaog katawa? Ilabi na naka sa problema. Husto ka. Pero kinahanglang bisan sa makatiot. Sa mupo nga panahon, taliwa sa atong mga kasakitan. Atong hinumtuman, nga bisan kamay, mopahiyog ta. Managsama tag duha, Ryan. Mga wanay kinikanan. Maayo ka pa kay doon nagkapaigsuon. Apan ako, bisan usa. Wa. Eden, iyan ang pag-ilak. Ikaw rabitay gaingin nga dili ka gusto mo hilak sa taliwa sa kasakit. Upahiyom ta. Bisan kamay. Gusto na. Ayun ang pag-ilak. Gipahiran mo nga akong makaluha. Tungod kay dili ko gusto makakita nga mohila ka. Ayaw ka kuuling mo wala kay pamilya. Karong naniya ka naman din sa amo. Kabahin ka na sa among pamilya. Sama ni Nilugin. Bisan og dili na mo siya paryente. Giisip na mo siya namong duha ni Aliyah. Nagkabahin sa among pamilya. Ryan! Gusto na. Gusto na. Gusto na. Makibiso tayo. Na ang duha ay mura mag nagkasinabot. Nagtinutukay pa. Pinaloy-loy pa mga mata. Ako maglinuwaay na itong taon, no? Kaya, buha nga. Natandog tingin itong Ryan sa pagkakiring-kiring ni Day Aiden. Saon, lahim gini babae kung may matiman. O aki matiman dong Ryan.
Adi ko tutukan pinaluy-luy sa mga mata. Tutukan ko pero sigag kay mata. Lopig ko da. Ay noon, angayan lang parison. Gwapos ng Ryan. Gahi kayo. Gahi lawas. Ug taas. Taas og ilong. Karaan. Karaan. Si Daiden siya. Si Daiden, gwapa. Puti. Mimis kig panit. Bawag og pilok. Gamay. Lamig kumuton. Ang piliro magupok ang buhok. Lamig kig mata. Malulot ang mga mata. Hamis kig aping. Naibog lang ko. Oo. Si Dong Ryan, labaw pa. Naibog si Dong Ryan. Naibog lang duha. Si Daiden, naibog Dong Ryan. Tao na, man siya maibog na ko. Gwapom sa ko. Gahi mas ko. Gahi lawas. Pulos bukog. Taasap ko. Taas og buhok. Ulo eh. Nagsulti piking duha. Payumon man gyud. Ugma. Doon na ni asawa sa Dong Ryan. Doon na siya asawa. Ako doon na sab. Doon na asawa. Hala! Uy, sus! Naunsa man ka diha, Tatay Lugoy. Nagyaw-yaw lagi ka diha nga ikarawsa. Nabuang na ka? Usa! Ikaw kagiron. Sinabuang. Huwag ko mabuang mo eh. Kayaw-yaw man ka ikarawsa, be. Kinilibino de. Kauban na ako. Di ang bino. Huwag pa na mahurot. Ay, yaro ka. Hala! Yarok-yarok, Bino. Palahubog yung kada. Na! Lamit, Tatay Lugoy, ang Bino? Ayaw, lami. Pero ayaw. Di ni para sa bata. Para na mo. Tatay Lugoy. Kanang huwag mo na sa ugma. Oh, Tatay Lugoy, mahubog. Hurot na! Yung anak lagi. Inon tanig apil ng botilya, be. Kining botilya, be. Inon tanig apil. Hala! Ayaw, Tatay Lugoy, kay mamatay ka. Ano, dali? Ayaw! Mamatay ka! Daghang mga tao nga nangita nimo iska sa atong simbahan. Papaabuta sila kay mo gawas ko. Nya unsa naman? Madana di ay sa imong lawas. Madana. Nahibalik na ang akong kusog. Busa patapuka sila. Bisan udi pa sila patapukon. Mutapok man gyud na sila kay magpatambal man nimo. Misalik sila nako, Tikoy. Og kay misalig man sila nimo, shots sila sa taro. Nalimpyuhan mo na bang kapilya? Aw, kadtong giingon nimo nga mga tao nga dunay sungay, hibangkuha na mo. Og ang ubang mga nagkatag nga mga ribulto nga maoy giilan nila sa una nga moy giilan lang Dios ba? Amoy akong gibilin. Nga wa man to nimo palimpyuhoy ang tanan kang. Wa man nimo ipahipos ang tanan na lang gyud nga ribulto nga nangabuak. Tanaw lang unya, Tikoy. Inig-abot na ko sa kapilya. Aw, mutan-aw gyud ko. Kay unsaong giday nimo kang? Basta. Tanaw lang. Aw, sige. Sige, good. Kuan di ay. Dito sa itong underground, sa limutan nga ni Lotus, sa imong misahanan ba? Ako nang gibutang sa ilawom sa imahe ni Hular, ang gising sapot ni Ryan. Maayo. Kay karong gabi, trabahoon ko ka na nga. Sige. Sugoa si Buktot. O siya ako isugo ni Buktot. Samdan si Ryan sa bildo nga nabuak sa gisudlan sa mananap nga sungayan. Ugla ang bildo nga nakasamad ni Ryan. Dili madali si Ryan pagkaayot tungod sa iyang samad. Ipasusi ni Buktot ang kahimtang ni Ryan. Gusto kong maniguro. Madam. Maayong adlaw kaninyong tanan. Nakakita mo sa palibot dinhi sa atong kapilya? Oo, madam. Nabuak na mga imahe sa atong Ginoo. Sa mga santo sa Birhino na naway nangabuak. Wa man tay linog naon sa odi. Nakaila mo ni Ryan?
Ryan. Ay, Ryan. Ay, katutambalan! Muna, Santos. Nabanga itong pagkatambalan. Di ka banga buhig ito. patay. Siya, May patasan. siya ang naghimo ni ini. Siya ang mibuak ni ining mga ribulto. Wag gini. Wag gini batasan lagi di ay. Ganang gibuhat man niya. Mao. May buot. Iya tingali kinikihimo tungod kay Ah, tungod kay ni naman kamo kanako dangop. uy. Ni mo nako magpatambal. Wa na may nagpatambal sa ilaha. Ana. Wa na'y nagpatambal kaniya. Naapa man pero kanang mga hubag-hubag, kanang ginagmay. Tama, papahilot. Mali na, madam. Hubag-hubag Ginagmay agmay. na lang taon. Oo, nagkabahong, anak. Pero Nasina, gisa ako nimo. sa iyang gibuhat. An-an. Gibaliwa ko na Alipin lang na. kining tanan nga iyang gibuhat diri kanako. Ahis. Gisong ko niya tong usang adlaw sa kaadlawon. May batasan. Gisod niya kining kapilya. Og iyang gipamuak ang mga ribulto. Banyaga! Salbahes. Salbahes. Dito. Apan igsuon. Bisan pa man siyang gihimo. Wa ko magtanom og kasuko. Uy, Ako na lang siyang giampo sa atong Pero Ginoo. madam, hangay ito siyang kasilagan, ay. Ayaw! Lahisa siya. Ayaw, mga igsuon! Sungo na mo, madam. Solmo na to. Ayaw kamo pagbuhat ni ana. Ah, Patas ana tong atong pasensya. Unsaon man gud. Anaa siya sa kasina. Di min mo to niya, madam. Niya. Di min mo to. Ikaw ang among tuhuan, madam. ano mo? Kami, dali mo. Atoy ayaw tuhana. Padayot ka mo sa iyong pagtuo. Ayaw man siguro, batuon ta nilang bahay. Dali kamusod sa panimay sa atong Ginoo. Nagpaandam kog makaon kaninyong tanan. Katungway kaon sa ila. Mahimong anhi kamo kanako dangop. Makapakaon ko ninyo. Ayaw kamo kaiko. Bisan sa adlaw tanan. Dili ko kaninyo ihikaw ang akong panaba. Gayon, mga undahan ninyo. Pinoon pa. Tabangan ninyo mo, madam. Sa mong kalisod. Ay, salamat. Mga undahan ninyo. Oh, bitaw. Anghel nga ito. Mga ninyo. Sige! Ang gigutom, sud na sabay. Ang magpatambal, sud sa kapilya. Dong, sakit pa yung paa? Sakit palagi, Lugoy. Eh, kapon ko no. Oh. Hindi tayo yung paa dong. Yabag mo. Sakit kayo. Hindi tayo kapos yung paa dong. Nindutan nyo doon da Aiden ganina lagi. Ikaw, totok-totok kas matang da Aiden. Pinaluloy pag itinanawan. Nagdag kamher. Niya si da Aiden siya, pahiyom sa dasang kamher. Ikaw no. Smuso kay ka. Hilom diya. Siya ay pagkuan. Na kay samad. Ay pagsingka. One ni kuda. Pero sige lang. Wala ko magpaabot nga ako rin yung da Aiden. Di na siya mangitag sobra kamistiso eh. Munang wala na siya mapunit ako. Wala na mapunit ako. Sobraan ko kamistiso. Oh. Pero time para good dong. Ma-istoryam gini na to. Nganong naingon mo ka na? Lugoy. Karuhag sangpit. Basing masipyat ka. Lugoy ha, lugoy. Ngano dong? Si Madam Virginia og iska. Usara. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.